In nome di Padre et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. O Mary, conceived without sin, pray for us who have recourse to thee, and for all that have recourse to the special dimensions of all those recommended to thee. Amen. Eternal rest unto them, O Lord, and let your perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. In ni Padre et Filii et Spiritui Sancti. Amen et amen. Mayong nga gabi mga higalag magsuon ano sa kita kini nga ato ang programa sa TV Pulipunto Argumento nga gipanguluhan ug gipangunahan sa lay Catholic Apologist International Official. So kung mga kaubanan sa lay Catholic Apologist og sa uban nga nagatabang nagasubaybin programa kini yung ubos nga isus pagtong Katoliko sa Argeseno uban ko ninyo sa kadali lang nga panahon aron panagisgot sa mga butang nga may kalambigitan sa atong pagtuong Katolika. Live kita karon sa atong isa sa atong bugtong naka-live stream karong panahon na ang atong Facebook page, RJ Horolan Sandra Second TV Punto Argumento. So wala ba nakapag-follow sa itong mga pages? I-follow nyo itong mga pages, RJ Horolan Sandra Second TV Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. O pwede sa mo mag-send din na og Facebook stars. So sa itong mga channels, wala pa nakapag-subscribe, subscribe ninyo nga itong mga channels, Dalay Catholic, Apologist Official, RJ Sandra Second TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. O pwede sa mo mag-send din na og super sticker, super chats, and super thanks. And yun, magpasalamat una ako sa mga gusto mga Katoliko nga kanunay nagatabang, nagasuporta sa atong programa. Pinagyan nila Sir Ronald Escallar and family, Sir Romeo Enodio and family, Sir Robert Avila and family, Sir Michael Roger Uy and family, Sir Rene Keblat and family, Sir Denso Sevillas and family, Sir Emmanuel Papas and family, Sir Franz Amanti and family, Sir Tupig Galimit and family, Member de la Pera and family, Sir Jeff Atienza and family, Sir Ray and Ma'am Sheng Hernani and family, Sir Jubilesia and the family, Sir Will Siliaca and family, Sir Rizal Limen and family, Sir Edmundo Esteban and family, ug sa tanan nga nagataban nagasuporta sa programa, nga wala nagapretong sila mga pangalan. Daghang ing salamat tungod sa inyong tabang, tungod sa inyong suporta kining ato ang program. Ani gyapon din sa social media. Ug until now nagkinahanglan gyapon kita sa tabang suporta kay lagi wala mi mahimo din mga sir ug mga ma'am kung wala ang inyong tabang ug inyong suporta. Sa gustong mo tabang, sa gustong mo suporta, pwede ninyong ipadala yung tabang suporta pinas mga account numbers kana ko sa mga screens kana nagadagan nga information ug pwede sab mo mag-message sa tuang page kung via remittance ang inyong pagpadala. Daghan kaayong salamat in advance. And yun, before ko magbasa yung mga comments mga sir, announcement, atong gipostpone ng ato ang tawag in basic apologetics by this coming Wednesday, Thursday, Friday next week, mga sir ug mga ma'am. So ongoing paghihapon ng ato ang kuan, ang ato ang gitawag og registration. And also, debate namo ni Mr. Tawag ining Rosales this coming June 21. Mga sir ug mga ma'am. So abangin niyo na mga sir ug mga ma'am ug mag-post pud ta sa ato ang tawag ining page if in case nga ma-final na nato ang venue ug tawag ining schedule gyud nato sa orasa. Okay, yan. And also wala na ba kay announcement? I think yun ang kining tawag ining Armadura Santa sa gustong tawag ining makuha yun na pwede ninyo to i-message tong gitawag og page katong traditional Roman Catholic merchandise and literature. Yan. And katoy bitaw ako ang Armadura 1 ug Armadura 2 na atoy bag-o nila nga kuan karon og ingon ani siya nga kuan gamay siya, di ba dagko man to. So gihimo nila nga tawag ining gamay. So mugawas na to anytime mga sir ug tawag ining mga ma'am. And katong sa sumbalik tubag gikuan to kay sige pag-scanning ang ato ang kuan sige pag-scanning ang ato ang tong nagahimo adto. So anytime mapagawas na pud to mga sir ug mga ma'am. Okay, Sir Jubil, sir, good evening nimo sir og sa imong tibok pamilya. May gabi nimo sir og sa imong pamilya. Sir Alvin Nuevo, good evening. Sir Edward Galvez from Pantucan, Davao de Oro, good evening. Sir Carl Cuas, yes sir, good evening. Sir Meristel Diaz, yes sir, good evening. Sir Tami Ihako, yes sir, good evening. Sir Jerome Lokite, yes sir, good evening nimo og sa imong tibuok pamilya. Okay, sige. Dirita sa ato ang tawag ining topic. Wala na nagtukod si Kristo daw kuno og bag-ong iglesia. Kay sumalapas itong mga higalang mga taga, particularly kining Seventh-day Adventist, ingon pa nila na daw kuno ang iglesia. So kanang giingon ni Kristo din nga St. Matthew chapter 16 verse 18, dili na pagtukod og bag-o. Kaya di daw pwede nga magsungag ang kabto dong nauna o kining gitawag og
bag-o. Kana siya nga klase nga prinsipyo, ilhan kayo nga itong mga higalang mga tagak, wala nagkabalo sa proseso sa eklesyolohiya or proseso nga diin na kanang bitong tawag inang development sa foundation sa iglesyang gitukod ni Kristo. Remember, ang atuang istoryahan is about the church founded by Christ. Dili kabtong gitawag og kahal or an assembly or eklesia sa Griego. Nga diin na tawag ining gitukod lang o tawag ining tao. Sir Vemar Bangkulungan niya, sir, good evening. Sir Ariel Kial, good evening. Sir Arnel P. Benito, good evening. Okay, sige. Ato padayon ta mga sir og tawag ining mga ma'am. So, diha sa balang kasulatan, pag mo touch gani kag tawag ining eklesyolohiya, mga sir og mga ma'am, always good dapat kompleto from the Old Testament to the New Testament. Ganong unsa man din ang tawag ining eklesyolohiya? Ang eklesyolohiya from the word ecclesia og tawag ining logos. Bot pasabot niya na the study about the church or the study about the origin of the church. So ang term man gud nga church sa Old Testament gitawag na siya og kahal. It is a purely assembly. O niya pagkaman sa Bagong Testamento gigamitan nag term sa mga Kristiyano the word ecclesia. Pero ang ecclesia man gud na magud siya special meaning mga sir og mga ma'am. Na siya special meaning. Ang tawag ining meaning niya nahimo ng ecclesia tungod kay ang Dios ang nagtawag. Kay ang literal meaning mo ng ecclesia, called out once. Or it is an assembly of people called out by God. Okay, Sir Guillermo Daligdig, din sa Yuta. Mo nang simbahan, sir. Sir Jerome Lukiti, mo alagi, sir. Sir Jovi Baltasar, from Northern Samar, good evening. Dayon ang debate. Dayon kayo. June 21 pohon po ni Sir Jovi Baltasar. Sige, balik ta mga sir og mga ma'am. So, karon ang nahitabo nganong naa may iglesia kaniadto kanang sa Buhat chapter 7 verse 38 o kining sa St. Matthew chapter 16 verse 18. Magkasungag ba kini or tawag ining magkaatbang ba kining maong gitawag og duha? So kanang duha dili nimo na ma-reconcile og dili ka or wa ta nakabalo sa gitawag og kasaysayan sa katuyuan or objective sa Ginoong Dios nga mag-create og iyahang perfect society. Kung nabantayan ninyo ang tawag ining book of Genesis, di ba? Genesis chapter 1 verse 26 ningon ang Ginoong Dios, let us make man in our own image and likeness. And pag abos chapter sa tawag ining chapter 2 chapter 1 rather, gipa lakaw niya ang mga tao aron tawag ini magsanay. Buti pasabot objective sa Ginoong Dios nga mag-create og usa ka perfect society. Perfect at the same time divine nga naman kay ang Dios man ang gatukod ni ini. Sa kuno Mr. Ramoso sa duha bro walay ila. Unsa ba mo lagi? Mo gyud. Sir Juanito Javier, good evening. Okay. So, objective katuyuan sa Ginoong Dios nga mag-create og perfect society. Nga sama niya, di ba ingon niya, let us make man in our own image and likeness. So kay ang Dios perfect man, mag-create pud siya, magtukod pud siya perfect nga sosyudad. Pero ang problema katong unang katawhan nga iyahang gitawag o gitawag, iyang problema gisungag nila ang kabubuton sa Ginoong Dios. Unya sa dihang gisungag nila ang kabubuton sa Ginoong Dios, naa sila sa estado nga pagka-perpekto o pagka-immortal. Buot na ko pasabot, di sila mamatay. Naa sila sa state of grace. Sir Raimundo Paredes from Cordoba, Cebu, good evening. Sir Reynold Andrake, yes sir, good evening nimo og si imong pamilya. So naa sila gitaw grasya. So ang ilang action sa violation nila ngadto sa Dios perfect. So tungod ni ana, giguba nila ang kabubuton or giinsulto nila ang Dios o giguba nila ang kabubuton sa Ginoong Dios nga mag-establish og perfect and divine society nga sama sa Dios. Pero napadayo na, Sir Quincia Novena, good evening. Napadayo na, ano man kay, kung sa kuwan pa ba, gitagaan sa Dios ang tao o tawag ining kuwan, kining kahigayunan nga mubalik ba, mubawi. Pero kung imong yung tan-awon, di nagikabawi ang tao kay ang tao naghimo magsa sa panahon nga kuan siya, sa panahon nga tawag ining perpekto siya. Nya pagkahuman, so ang iyang violation perfect. So kung ang tao ray ibayad, tao ra pud ang mag-create og iyang kaugalingong pundok, imperfect man siya, so di ko siya kabawi gihapon.
Sir Quencia Novi na good evening, Sir Jose Lim. Yes sir, good evening. Ay, pare, angging, may gabi mo pre. Kumusta naman pre? Ang taod-taod na tawa nagka-istorya pre ba? Kung musuri ka direk bar pa pre, sorry po, pahibaw ako. Okay. Okay, yes, Sir Reynold Andraki, salvation for everyone po, di ba? No need naman po mag-defend sa mga simbahan. Tama po ba? Actually, dili na siya pwede, sir. Hindi po pwede yan. Eh bakit po? Kasi pinaka number one, yes, ang objective ng Panginoong Diyos, ang kaligtasan ay para sa lahat ng tao. Pero ang problema, hindi po lahat ang tumanggap ng kaligtasan pong ito. Eh bakit po natin i-defend ang iglesyang itinatag ng Panginoong Jesucristo? Kasi kung hindi natin i-defend, hindi natin yan ipagtatanggol, eh ang mangyayari po dyan ay hinahayaan po natin yung mga taong babalahurain po nila ang Panginoong Jesucristo sa pamamagitan pagbabalahura nila sa iglesyang kanyang itinatag. Eh bakit po? Kasi Ephesians chapter 5 verse 23, eh karong-klaro po yan. Malinaw po yan sa nakasulat sa banal na kasulatan na si Kristo ang tinatawag na ulo sa iglesia na kanyang katawan. So kaya nga pag may atake from the outside against the church, so dapat ipagtanggol natin ito. Pag hindi natin ipagtatanggol yan, Sir Reynold, ang mangyayari po dyan, eh parang nakakomit po tayo ng sin of omission. Ibig sabihin po niya na yung kasalanan na dapat natin gawin pero hindi natin ginawa. Ma'am or Sir Antin Nuinay, good evening. Sige pre. Paibaw ako pre. Sa Grimar Tandoy, good evening. Sir Jeroy Zidli, good evening. Noon sa naman ng Pilipinas, wala na maumurag mga sulpot. Mo lagi sir, mo na hinungdan sir. Ang pinakadako nga hinungdan ana sir, tungod kay wa ni kalag ang ato ang gobyerno. Mo man na hinungdan Sir Jeroy. Basta gani ang lawas wa na gani ni kalag, patay gud na. Maupod na sa gobyerno. Di man gud unta pwede magbuwag ang church ug ang state. Pero tungod kay ang state man mismo ang nisalikway sa gitawag og church, ang state man mismo ang mipahawa. Kung sa kuan pa ba mura og tawag ining nagkuan siya ba ang feeling niya mag-floating siya ba dili siya pwede nga mag-acquire og iyahang kaugalingong religion. So ang nahitabo wa na siya kalag. Kay wa naman siya kalag, wa na siya kinabuhi. Kay wa naman siya kinabuhi, tanang lihok chaotic yun na. Mabitaw ni ingon si Kwan, mabitaw ni ingon si tawag ining Machiavellian. Ingon pa niya, the surest sign of ruin in a state is when religion is neglected. Ya even si tawag ining Napoleon na Bonaparte. Ingon pa ni Napoleon Bonaparte, no nation could be governed without religion. So pag wala na relihiyon ang usa ka estado, patay ang estaduha. Kung wa na relihiyon ng estaduha, buot ipasabot ni ana, chaotic siya. Samok yun. Sir Antonino Saronales, sir, good evening na nag-claim nga luwas na sila, particular sa mga born agoy, unya wala sila sa sakramento. Gipangluasan na Sir Antonino. Gipangluasan na sir. Nano man kaya sakramento man gud mo ang grasya sa tong kalag. Okay, Sir Sir, regarding sa mga stories nga naa sa Old Testament pareha ng Elisha and the two bears katong Levi's concubine, kaning sa academic point of view writing sila, pero why na gibutang sila sa Old Testament in the first place? Is it treated like a fable na naay moral lesson or nahitabo gyud siya in a real life or history? Actually, ang Biblia man gud sir, ang Biblia man gud is ang iyang tawag in kind of literature. Kung sa ba klase-klase ba na history, na poetic, na tawag ining sana kining prophetic ug tawag ining uban pa. So kanang uban man gud po din na muskuan pa ba naghimo og tawag ini mga writings nga nagapuntings kamaturan. Not literally nga existido ang tawag ini mga tao anang mga butanga, pero nagapunting sa tinuod nga nang hitabo o sa realidad nga tinuod nga nahitabo. Muna Sergio. Sir Clyde Ricanya, good evening. Ang simbahan po ba magaluwas sa tao or ang pagtuo sa tao ang makaluwas sa iya? Actually, dili na to pwede buwagon ang simbahan ug ang pagtuo. Ngano man kay ang simbahan, according ni St. Paul, Ephesians chapter 4 verse 4 to 5, may usa lamang ka pagtuo. And at the same time, kining simbahan na mao ang nagbitbit sa pagtuo. Kung naa kay pagtuo, nya wala ka sa iglesyang gitukod ni Kristo, patay na imong pagtuo.
Kay ang makaluwas si Ginoong Jesucristo pinaagi siyang simbahan ug ang imong cooperation para sa kaluwasan mo ang kinahanglan mo dawaton nimo ang pagtuo. Okay, kinsa pa? Wala po problema. Sige, as lang po. Katong siya nagtukod og sekta daghan kayong gina brainwash. Adto even ay oo, mo lagi sir. Sir Tami Iyaka sila naamanggod na sila sa lawas silang founder Sir RG so lisod maluwas. Mo lagi Sir Tami. Mo gyud. Okay sir, I get it. Thank you. Yeah, no problem sir. Pasensya na ka sir sa short na ko nga tubag. Naili Brothers Day sir nga nagsulti nga matapos ang kalibutan ugma May 15, 2026 unsa title ana og unsa ang imo ikasulti. Actually kung mingon sila nga ugma matapos ang tawag ining kalibutan binutbot na. Kay sumala pa na Ginoong Jesucristo why nasayod ano saan na mahitabo even sa iyahang gitawag og pagbalik even gani mga anghel wala sayod. Nya mingon sila May 15 mapariha na pod ng kuan, mapariha na pod ng William Miller nga kana bitaw unsa na napalpak. Palpak na pod. Muna na akong kasulti sir, pero wala ko ng libro sir. Mag-andam daw taugma kay ingon sa mga SDA nga gipanghatag nilang basahon nga mobalik na daw si Kristo tinuod ni binutbot na si Lofredo. Binutbot na. Okay, Sir John Carl De Velas, good evening. Sir Jeff, may gabi. Sir Andam, nakaugma na raba ang tapos kalibutan. Buing gina sila ba, no? Bisag unsan nalay matundong sila, mabutang sila una-una, sir ba? Brad, ang Panginoon Jesus nga tukuro niyang yung iglesia diha nimo makita nga nakaila siya sa mga iya. 2 Timothy 2:19 kung tan-aw nimo ang Catholic religion perting daghan ug apostasy o nibiya sa tinuod nga pagtulun-an nga wala na sa mapa nga mao ang Bible. Mao ba Sir Manuel Tulio kinsang nag-judge ana nga wala na sa Biblia? And at the same time unsay basis sa judgment? And ang basis sa interpretation nga tama na ang inyong judgment ng Iglesia Katolika wala na sa tinuod or nahimo siyang apostatized church. Ang problema kung nihukom ka sa Iglesia Katolika o niya pagkahuman naa ka sa gawa sa Iglesia Katolika, but ng imong interpretation, sir. Nganong tawag ining but man tungod sa inong kasi may tudlo ni mo na. Dili man ta pwede nga magbasa-basa lang tawag ining balang kasulatan nga way magtudlo na to. Di na pwede. Sir Jopet Amortesa, good evening. Naglisod ko tubag, basa ko amigo na sulpot. Gi-change daw nato ang 10 Commandments pero nabasa lang ko may natanggal pero ang essence wala man. Actually dili wala magyud nahitabo nga na kanang word nga change na amend. Na ay amendment. And that amendment nagdepende na Sir Jopet, nagdepende na sa interpretation sa implementor sa balaod. Sa Old Testament, ang implementor sa balaod, Hudiyo. So, ang ilang implementation, Hinudiyo na ang balaod. Katong general norm or general law. Pero pag abot sa Kristyanismo, dili man pwede nga ang katong tawag ang interpretation sa Jewish religion, maog gyapon pag abot sa Kristyanismo, dili pwede na. And klaro man ang agi-amend. For example, kanang tawag ining adlawng igpapahulay, amended na. Tanawang giingon ni St. Paul. Colossians chapter 2 verse 16. Unsa may giingon ni St. Paul? Ayaw itugot nga may magsaway kaninyo unsa inyong kanon or unsa inyong imnon or bisan pa sa adlaw nga igpapahulay. Buti pasabot kung sa kuan pa ba less important na ang adlaw igpapahulay. Kaya according to Saint Ignatius, dapat dili na ta mahimong tawag ining Judaizer. Kaya naan na ta sa Christian religion. So ang amended dito, kadtong balaod nga pwedeng ma-amend. Unsa man tong balaod nga pwedeng ma-amend, kadtong gipili nga adlaw nga egsisimba sa gitawag og mga Hudyo mo to ang ma-amend. Pero ang essence of the Sabbath to worship God nga imong i-offer ng maong adlaw para sa Dios gipadayon gihapon na og ang esensya nagdepende sa interpretasyon sa gitawag og mga Kristiyano ilabi na sa Acts of the Apostles nga diin gisimba nila ang Kristo adlang Domingo. Kinsay mo kontra sa imo umaabot nga debate sa Balista Sir Antonino and ang iyahang tawag ining topic pamatud-an nga naa sila'y otoridad, nasa authority to implement the law of the Sabbath. And pagkahuman sa tuwa, siyempre simbahan gyud na always. Nang base sila sa number yung sa 10 Commandments pero kung basahon sa Bible wala man ginambiran. Yes sir. Yes sir. And wala po sila kabalo kay naamang gyud tawag ining rabbinic arrangement, naapod siya Talmudic arrangement, naapod siya actually upat na arrangement sa commandments eh.
Mabataw kung katong kasaan ang atbang mini kuan sa Bombo Radyo sa una gipangutan lang ko siya na wa jud katubag. Nahuman na lang among debate wa jud siya katubag ana. Sir Ruel Arango, yes sir, good evening. Yes, Sir Edgar Montibon, kumusta naman ang mga SD nga nagkapamuhi na ba na sila pagkaon para nila timos dulo panapan. Panaga Sir Edgar. Sir Greg Jim, good evening. It should be po na po ba na need pa magdebate for this matter. Actually, pag naaga ni tawag ining two opposing stand or ideas, di gyud na pwede nga mag-abot sila. And ang debate mo ni bugtong usa sa bugtong paagi or usa sa mga paagi rather. Usa sa gitawag og mga pamaagi nga mahibaw-an natong tinuod. Wala kinahanglan gyud nga naa gitawag og debate. And dapat debate gyud. Dili pwede nga purely or kanang bitong dili maayo nga argumentation, dili. Kaya ang debate man gud nagsunod mo nagluhik ka, Mr. Reynold Anraque. Nagsunod nagluhik ka ba? But pasabot, it is an art of correct thinking and correct reasoning. So pag may kag gamay kag uto ka, dili na siya tawagan ng kuan. Bawal na sa debate. Yang problema man gud ang interpretation to sa debate man gud sining kahira no. Kanang pagsingka kanang sa maghimo og tawag ka ng emphasis sa deliberation, kuan lang na siya, tawag ka ng art lang na siya sa public speaking. Sir Bernard Goada, yes sir, good evening. Sir Ryan, nindot unta to born agoy na pud imong maatbang sir. Actually, ang mga born agoy man gud tagtagbon mo sa likay-likay gud sir. Ang mga baga lang kay gnaong ron kini mga sabadistang gitukod og Amerikano. Sir Ray Tabino, good evening. Sir Mundo Ko Vlogs, good evening, good evening. Ako nakita diri ganina. Yeah, Sir Edward Galvez. Actually, di mo siya makamove on na about SSPX. Kani mga usa sakto ba ang ilang gigunitan nga sitas kanang St. John chapter 10 verse 28 to 29 always mangguna nilang gamiton nga tawag ining sitas misinterpreted na sir. Nga naman kinagtudlo ba si Ginoong Jesucristo ang mopadayon og mulahutay maluwas apan ang dili silutan. Yang usao man na nila. So buti pasabot bisan pag nakitawag ining gingon yung kaluwasan unya pagkahuman nakahimo og sala matanggal na di gina na forever ng kaluwasan ni Mangkon. Nga naman, kinahanglan mga perseverance. So, gibutang nila ang ilang panabot sa panabot ni Kristo. Nya dili man may panabot ni Kristo. Wala pa ka nakatubag sa kong pangutan ng mga obispo nga gapil-apil sa politika. Nangutan na ba ka na ko, ano? Mr. Kingdom Preacher? Apil-apil sa politika. Actually, ka ng mga obispo nga mga Filipino din mo. Dapat mo apil gina sila. Kaya mga Filipino man sila. Dapat mo apil na sila. Kana mag-apil-apil ka ng mga Amerikano, mga hindi mga sagit-sagit mo, mag-apil-apil. Pero kanang tawag ka na mangilabot sila, kanang mag-apil sila, mutingog sila concerning about the politics, no problem. Mga Filipino man sila. Oh, pero kung may kag mangilabot sila, mudagan na sila, dili pwede. Okay? You cannot serve the two masters. Wala, Mr. Kingdom Preacher. Kingdom about sang ino ba sig kuan tawag ining kauban ni sa barangay hall ug kuan barangay hall ug city hall. Sir Ray Banjala, yes sir, good evening. What is the main point po nga nung magdebate between the sekta po? Ang main point para makita ang tinuod. Main point, di ba? Debate is a way of levitating the truth. Kamong tanang Katoliko sa Budista were nagyan nahugawan sa politika. Unya, asa di ka karon Mr. Kingdom Preacher? Wa di ka na ilalom sa pabalakad sa politika? Basig nagpuyo ka sa Mars. Na signal karon ng Mars? Unsa naman taong ka oy? Hay na lang ni mga tawana. Kada debate sagad inyo kontra maayo unta iglesia ni Kristo na pod nihilom karon ang iglesia ni Manalo, Sir Antonino. Sir Romeo Mena, good evening. Sir Wilfredo Texonil. Sir RJ, good PM. Nga naman, ang mga laing sekta, gipamugos man nilang mga gidili sa daang kasulatan, nga giusab na ni Kristo sa bagong gitawag o gatugon. Nga naman, kay, nga nung ipabilin magito nila, kay kung dito nila ipabilin, sir, manahulog nga mangopya sa Katoliko, magkatoliko na unta dapat sila. Muna nga, ilahagi ng maghimo-himog na sila ilahang o galingong teaching para malahi sa Katoliko. Mr. Kingdom Preacher, si Jesus ba nag-appeal sa gitawag og politika nang ilabot? Ni-appeal siya pero wala nang ilabot. Usa man ito pagsaway din niya sa mga apresyo kaniya to. Pangilabot man to. Pag-appeal man to. Wala lang siya nang ilabot. Wala lang siya magunit og posisyon. Nga naman kay kung imong tan-awon ang tawag ining
scripture concerning sa environment ni Ginoong Jesucristo at that time. Remember nga ang mga Hudyo, theocratic form of government sila. Ang mga Pariseo kaniadto, ang mga pari kaniadto nga nag-alagad sa templo na ay function sa gobyerno. Muna ni apil si Kristo pero wa nang ilabot. Bot pasabot na ko, wa ni gunit og posisyon. Sir John Natividad, yes sir, good evening. Yeah, tinuod na Bro J. Carlo. Sir Brighton Tan, good evening sir from Butuan City. Sir Bray, Ma'am Shane, good evening, good evening. Oy, ayaw mo kalimot mga sir ha, sa pag-like, share, follow sa atong Facebook page, RJ Horolan Sandra II TV, pwede punto argumento, o pwede sa mag-send din ng Facebook stars. O i-subscribe po ninyo nga itong mga channels dali Catholic, Apology Official, and RJ Sandra II TV. Unya, i-replay na to ni Unya sa ato ang gitawag og channel, kining ato ang program karon mga sir o tawag kining mga ma'am. Okay, sige. And yon available na nga itong Armadura Santa gihapon. And then katong naibag-o nga kuan, naibag-o nga tawag ining cover and kuan ang gatong Armadura 1 ug Armadura 2. Nindot to. Mali ang inyong pagtuo na mga Katoliko kaysa sinasabi sa Biblia, mga minamahal, magsitakas kayo sa pagsamba sa Diyos-Diyusan. Oh, sino may sabi sa iyo na mayroong Diyos-Diyusan ang mga Katoliko? Mr. Remy Lanciola, chismis na naman yan. Saan naman tayo mga tawhan, oy? O, di ba? Ang atong topic about sa bagong iglesia, pagkaman ang ilahapod, ribulto na pod. Wag yun, di kita mo lambo. Kiningat nung kahibalo, di kita mo lambo. Nga naman, sig balik-balik. Di ba? Sa Amos Pagadian City, sir, na ay mga sekta nga Alliance Church, kinsa nagtukod nila. Actually, kuan maguna sila, apil magud po na sila sa mga fundamentalist, Sir Antonino. And buto na sila sa 19th century. Nyadaghan na sila, di lang kaya na isa kabuok. Sir Simon Sean, na good evening. Unya nga nung ang obispo nagbindisyon man sa usa ka politiko, ani apil ka ni siya. Nya di lang kay tawag ining politiko yung gibindisyonan, even kapto mga dili politiko ni bindisyon pud siya. Wala og gituyo si kamaton, ikaw ang nagtuyo si kamaton kay imong ipamugos sa imong butbot. Imong ipakaon namo ang inyong butbot. Ayaw. Anong politiko na nagibindisyonan sa mga obispo? Niapin sila, wa lang sila nang ilabot. Di ba? Kapila to kag-explainan ana, kapila ko nagpasabot ana. Nga niapil sila tungod kay Filipino sila ug naa sila katungod nga mo apil. Mo di lang sila mangilabot nga naman tungod kay di man ka pwede mo alagad og duha ka tawag ining masters. Duha ka agalon. Sir Tata Maghinaya, sa good evening. May pagtubago niyo muna Bro J. Carlo. Sige, ako padayon to sa tuang gitawag og topic mga sir ug mga Sir Tata Maghinaya, good evening. Padayon ta. So, kung ito ang tan-awon ang gitawag og Old Testament, mga sir ug mga ma'am, makita nato nga ang Ginoong Dios gusto niya mag-create og perfect society. Pero ang problema tungod sa violation ug tungod sa pagkontra sa tao ngadto sa Dios, kanang perfect objective sa Ginoong Dios ug ang perfect implementation gihugaw-hugawan na sa tao. Muna ang Old Testament community nahimo na lang siyang prefiguration. Dili gyud siya ang fulfillment sa katuyuan sa Ginoong Dios nga mag-create og perfect society. Giguba man niya tungod sa pag-disobey niya sa Ginoong Dios. Giguba man niya. Onya ang action pagyud sa tao at the time sa pagguba niya sa kabubuton sa Dios, perfect. Onya violation against sa infinite being nga maoy naghatag sa katuyuan nga mag-create og perfect society. Sir Rosmar Porch, good evening. Sir Albert Aganan, good evening. So karon unsa nahitabo mga sir ug mga ma'am? So ang society at that time tungod sa sala nahimo man siyang imperfect. So buti pasabot wa natuman katong katuyuan sa Ginoong Dios nga mag-create, mag-establish og perfect society. Nga sama niya. Mo na sa Daniel chapter 2 verse 44, kung imong basahon ng sa Biblia, sa panahon ni ining mga haria ang Dios magtukod og harian nga dili gyud malumpag. Kana bang yung harian referring ba na sa gingharian at the time? No. Lumpag man ang kingdom of Israel. Dili man mao. Unya di pod ang Dios minagtukod sa kingdom of Israel.
Man di ay politiko sa man di na hugaw na si di ay na nganong kusog man lagi na sila mo dawat og ayuda. Wala gyud sir. Yes sir Jane Paul tawad manihapon na pug ko. Di pa kay ko magdugay kay akong gitipid ang ako ang concert, akong gitipid ang ako ang time kay 20 hours ra ba ni for one month. Sa kuno pamatuod gikan sa kasulatan, hisgot na gani ako gikan sa kasulatan no. Kanya remember ang Iglesia Katolika dili pwede magtudlo nga dili gibase sa kasulatan o sa tradisyon. Ay lagi may pakanaan ninyong hilo lagi. Hilo mo gud ninyo. Anang inyong hilo bisan gani ka mo nagtudlo mo mga butang nga wala nakasulat sa balaang kasulatan. Di ba? Oh, ako duda ko murag kuan ni tawag ay ng saksi ni hubak ni. Oh, asa man di ka magpailalom, di ba? Basahan ang tawag ining Romans chapter 13. Basahan na. Magpailalom ka dapat. Yaga-yaga mga tawhanan ni. Yung mo nagbasa mo Biblia. Ilhan so kayo ba nga tawag ining botaw kay inyong panabot ug magbasa mo Biblia. Pili-pili lang magpujot-pujot. Ayaw. Magbasa kayo ng Biblia dapat contextual. Kaya para makasabot mo sa mga pulong, makasabot mo sa background. Nganong gisulti na sa writer. Sige, balik ta sa ato ang gitawag og topic. So, kung imong tan-awon ang balaang kasulatan sa Old Testament, imperfect na ang society. Buti pasabot, wala na ni haom sa standard nga gihimo sa Ginoong Dios. So mahitabo lang nga mahaom ang iyang standard sa gihimo sa Ginoong Dios kung ang Dios pud mismo ang magtukod. Mauna hinungdan nga ang Dios mianin sa kalibutan aron magtukod og iyang gingharian. And that kingdom nga gisulti ni Prophet Daniel maunang giingon sa St. Matthew chapter 16 verse 18 that thou art Peter and upon this rock I will build my church and the gates of hell shall not prevail against it. O kada pag-ingon na nga I will build my church out of strong determination kana kay naa siya gitawag og promise, naa siya gisaad. Kanang ingon niya nga, even the gates of hell shall not prevail against it. Pagtuon, Mr. Jeremiah Moreno, sige na magmabasa niya, tagaan mong mabasa, sige po magbalibad. Mo ni mga tawahan na, mangitag mabasa niyo, tagaag mabasa, di pumutuo. Yabag. Diba, Sir Manuel Bertodaso, sir, good evening. Diba? Ana lang eh. Tinuol bitaw Mr. Kingdom Preacher nga tawag ining dili iyas kalibutan ang gingarian pero ang iyang gingarian naas kalibutan. Siya mismo niingon, my church. Nya kanang tawag ining church usa sa descriptive name niya the kingdom of Christ here on earth. Saksi ni hubak lagi ni. Alang-alang di ka mubutar kaysa may mangulo sa nasod o di ka mubutar. Ang usa ka nasod, sumala pa ni Ginoong Jesucristo nga wala gani pangulo, mahagsa na. Kamo gani mismo na gani mo pangulo gani mismo inyo. Wala kinahay mi mubutar na unsa naman to ni mga tawhana. Ay nalang tanawa ni. Di ba tanawa ni wag magkaingon ko ba asa mig butang nilang panabot no? Di daw sila mo, kini mga tao, di man ni magpulis. Kining tawag ining saksi ni hubak, di man sila magpulis, pero tanawa, pag naiaway sila, kusog yung matawag pulis. O, di ba? Isa ko na, puro tradisyon, ba kakabalo, Mr. Saksi ni hubak nga ang mga apostol nagtug tradisyon? Ang iglesia ng gitukod ni Kristo nagtudlo og gibalutan sa tradisyon? O even gani ang pag-quote nimo sa Biblia, traditional na. Nga naman, kaya ang Biblia, wa man gibuhat sa karon nga panahon. O niya, i-define na usa ko ng tradisyon daw ko na, be. Yabag! Unsa naman tayo mga tawhana, eh. Sir Manito Lora, good evening. Sir MJ, Mampinsahan, good evening. Asa mo mabasa ang ginabasa RC silang ang gasulti dili tawag ining kasaysayan. Anong imong ilikay man ng kasaysayan nga ang tawag anang Biblia kabahin man sa kasaysayan. Saan to ni mga tawhana eh? Ay nalang. Ano
Nang muli kayo man dyan mong kasaysayan. Ah, istorya ta, pasudla ko. Sige daw, sulod. Sulod daw, palihog. Dara. Ay, wala. Sulod, palihog. Padayon Brad kay ato ning hinahinayan mga tagak aron makaamigo na sila laing makaamgo na sila laing sekta. O sulod na nang link din ha. Ayaw pug ing di mo na maklik. Sir, nga nung daghan rights ang Catholic Church Byzantine Alexandrian kay naay prinsipyo sa First 100 Years Christian Sir Ruel Arango kanang right follows patriarchy. Kaya wala may uniform right for the first 800 years. Nihitabo lang nga na uniform right after kang Charlemagne. Og ang gipatuman ni Charlemagne kadtong right nga gipatuman sa Rome. Right of the Pope. Kanang rito sa Santo Papa mo ng the Latin right. Di daw pasakop hingarian sa mga tao pero gapamimbro sa sekta nga ang founder membro sa Freemason. Mo gyud. Man. Mao dyan problemang dako sa mga sulpot sir og magbasa sila sa Biblia kay gusto nila ilang pagsabot. Yes sir. Amo nagatog eisegesis. Manigatog eisegesis. Asa naman ka Mr. Kingdom sa man sang klaseng kingdom sa di mo tuog tawag ini kun unsa man tawo ni. And remember ang gobyerno kabubuton as Ginoong Dios na nga na ay gobyerno nya di ka pasakop. Sa man taon mo eh. Okay. Sino ko no, tapos kumusta man ang Katoliko, tayo pa ni Krisong Catholic Church sa pangalan pa lang bagsak na. Ganun po ba? Anong basis Mr. Rafi Raffles? Yung guni-guni at panaginip ng mga pastor ninyo? Wala eh. Puro lang kayo judge ng judge. Ang dami-dami ninyong tinatawag na judgment pero ang problema wala kayong basis. Puro lang chismis. Ayaw pagdugay kay gutom na ba ako? Wala migil galikay sa kasaysayan, galing kay walay mabasa sa kasaysayan nga ang RCC tinukod unya og naa. Saon man nimo na Mr. Moreno Vigo? Nilapan nimo imong kaugalingong lapalapa, ug naa koy mabasa. Ibaga gini mo. Naman. Shout out Sir Napoles Manuel from Ormoc City. Good evening. Sir RJ, wala na lagi nagsamok-samok si Kadasig ron, nag-study. Na possible nag-study to. Kana, click lang na ang link. Di ba? Raman na kasimple. Kana di ay pagkatao, pagkamatay, pagkabanon ni Kristo ug tanang panghitabo sa mabasa sa Biblia dili di ay nakasaysayan naon sa at the same time po ang Biblia magud Sir Jose kan magud sa sir dili magud kompleto ang yang historical information, part lang siya ba unya kung part lang siya di ka pwede nga tawag ini magbasa ta ana magsabot-sabot ta tag-ato nya ato ang ihaom sa tong konteksto karon masaag gyud ta. Wala na Sergio, kaya mga tawahan na magbasa-basa og tawag ining Biblia nya pagka man ang hunahuna karon ka konteksto din saag yun. Saag. Sulod sa Mr. Vigo kay basahon nako nya paghuman nako og basa usa nako makit-an ka sa video nga gitilapan ni imong lapalapa. Samok mo kaya nga nabita mo si pangayog ebidensya pagtatagak ebidensya mo balibad gyapon. Mas gwapo nga pagbasa nako na kondisyon dayon. Automatic ba? Sir Tortiliano Rosel, yes sir, good evening. Kanon mi nagsunod sa program ug salamat sa pagdepensa. Iya sa Ginoong tanan sir. Og katuan ning katungdanan isip manalipod sa pagtuong Katolika. Ipakita na imong naong Mr. Kingdom Preacher. Kaya di ta ka pasudlon diri hantud di na ko na makita ang muhang tawag ining kuan. Ipakita lang palihog imong naong. Mas maayo tong tawag ining kitakos kong kaistorya. Ayaw ng blanco lang. Mura mo ng istorya alien. Na naman ka, di ba? I-add ta kadali agi para makita nato. Pero ipakita na imong naong. Pakita sa nimong naong. Ayaw kog tagui.
Okay, saglayo mo lagi sir na ay degree pero ignorante mo lagi. Ipakita na imong naong Mr. Kwan, Mr. Tawag ining Kingdom Preacher. Palihog ko. Sir Christopher Ibareta, yes sir, good evening nimo ug sa imuhang pamilya. Dali lang ha. Ipakita imong naong kay para i-add ta ka, Mr. Kingdom Preacher. Sa bato ako ang tawag ining kuan sa saksi ni Hoba. Mas gwapo maguna mag-istorya ta nga napo kay dokumentong ako. Okay, sa bato. Okay, kadali lang mga sir ha. Kinilaging tawag ining gasagol-sagol ng atong libro mo nang di na kay halos makita ba. Dire naman to. Martin Luther, Iglesia ni Manalo. Okay, dali lang. Asa ba to? Okay, asa ba to ako ang kuan? Ipakita imong naong Mr. Kuan, Mr. Kingdom Preacher kay para at least makaila ko nimo. Ipakita palihog kay para i-add ta ka. Di ta ka i-add sa script tawag ining dili ka kuan, di na makita ni imong dagway. Ay nagikaulaw na imong pundok. Ay nagikaulaw imong pundok kay para sigurado ba nga kuan ba? Sigurado ba nga kanang makabalo ko ba nga tao akong kaistorya ba? Ipakita ni imong naong. Palihog ko. Sa ba to? Hay na lang. Kining gamito na noon. Nana, wa pa man gihapon. Ipakita lagi na imong naong. Ayaw kuan, ayaw tawag ining usana, ayaw tago sa ngit-ngit. Ayaw tago sa ngit-ngit. Kailisod kay na makaistorya ko nga ni tago sa ngit-ngit akong kaistorya. Dara siya di ba? Tago sa ngit-ngit. Ayaw tago. Palihog. I-kuan sa ni imong dagway. Ipakita ni imong dagway palihog. Asa ba ta? Palihog ko. Sir Daniel, yes sir, good evening nimo. Sir Kenneth Antokya, sir, magandang gabi, sadya ng mga anghel, yan para mas malito ang mga demonyo. Si Satanas bobo sa harapan ni Kristo. Kaya ang mga anak ni Satanas bobo sa harapan ng mga Katoliko. Kaya nga sir. Ayaw, Mr. Moreno, Mr. Bigo, ayaw. Kape kaya siglat og ebidensya niya pagkaman, di gihapon mo tuo. Sumayo nga, after nga maglata og ebidensya, tilapan ni mo imong lapalapa. Diba? Naragod na. Asa ba to? Ay, nalang. Asa naman? Dili, ikuan Mr. Kingdom Preacher, ipakita na imong naong. Ayaw kong tagui. Masud ka niya, pagkauman, di mo ipakita imong naong, ipakita. Kaya para patas ba? Ipakita na imong naong. Ipakita. Palihog. Ay, kung di mabasa sa kasaysayan na si Kristo nagtukod sa RCC, sa di ka ng kasaysayan, ang giingon ha, dili nang sumala sa Katoliko Romano. Kasaysayan na gani, no? Man na. Nagkotog kasi, di lang kaya sa kalibro ko ikot, Mr. Vego. Basta, pag human na ko basa, makitanta ka sa screen nga gitilapan ni imong lapalapa. Saan naman si Mr. Paugat mo na si ipakita na imong kuan, murag di madunggan akong tingog dili. Usa ko pagdungog sa imong tawag ng tingog, di man ipakita imong naong. Pakita na imong naong. Kay para ma-add ka diri sa tawag ining screen. Sir Christopher Romares, yes sir, good evening from Cebu. Sir Manito Lora, good evening sir. Kini man good Sir Daniel, kini mo mga tawhan na man good, kusog kayo tawag ini magkuan ba? Dili ipakita lagi na imuhang kuan, ipakita na dapat na mag-video kuan ka, mag-video i-on ang imong video. Di lang. I-on ang imong video. Sige tawag ang reklamo niya pagkahuman. Sir, tapos kung di niyo mabasa nga dili sumalas pagto. Mauban ko si imo ha. Uban ko si imo ha. Papabunyag ko si imo. Ug di na ko mabasa. Pero pagbabasa lagi nako, tilapan lagi nimo ang tawag ining kuan, imong lapalapa. Wala ko'y kamera. Ayaw pangita dito kamera. Dili usa sa kong mga rules din pag mosulod ka, dapat naka-video.
Dili ka pwede nga mosulod ka diri nga blanco ang tawag anang kuan, dili pwede na. Sir, ano masabi mo sa hula ni Ellen G. White bukas babalik na si Jesucristo May 15, 2026? Gaano katotoo? Actually, bot-bot yan si Randy. Binot-bot na, sir. Binot-bot na. Boy. Oo. Nya, ang problema ana, dili nato matres og kinsa gyud nagsulat ana mga 70 Adventist. Naman pa yung mga kuan nga ilan ang gidinay. Daghan og alibay na hadlok mao lagi. Dapat lang di ka dapat maulaw sa imong tinuuhan sulod na para tilap lapalapa. Kasagaran may pagdebate ang ubang sekta kundi printed notebook ang ginadala hadlok sila mo bitbit sa mga Biblia o referensya or tapulan lang kay piki ilang pundok mo lagi sir. Kay Sir Bert, saludo si Sir, good evening. Ang butod na ba nagtan-aw ba Sir Edward Galvez? Kung na ay problema pasudlo na to siya. Di mata para siya nga tawag ini gi-off ang kuan, gi-off ang comment section. Gihuwat ra niya nga gutomon ka og maayo aron ini kaon nimo sir mapakita na siya kingdoms kangit-ngit. Ato gigutom magyud po tinuod ko. Kanya ganyan na ra ko sige kuan na niya ba pero wa gyud nagpaugat gyud siya. Wagi ko tanawa ra gud oh. Kapila ko nag-advise nga tawag ining kuan, kapila ko nag-advise nga dapat kuan ka kanang ipakita ang video pero wala gyud niya gipakita ang iyang kuan tanawa. Tanawa ninyo mga sir. Ay nawala. Nisibat. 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 Di ba? Nisibat. Ibutang ang link sir, si Engineer Putos Buwad ba sulod to karon mao lagi, di pud siya mosulod sir. Basul pot fake ang account, hadlok mas kamaturan mao nang mabuking ilabot-bot na mao lagi sir. Wala nang kingdom pre. Taking daw. Mao lagi pre. Okay si pare ang ging ko ani tawag ini nga uban-uban mi sa una sa CFD pa. Tulo mi ani ako, si Pari Angging, si Bani, ug si Kuan, si Layos. Asa na ka to pamutas Ginoo to. Si Bani na dere, uban gyapon. Pari Bani, ano tilapan mo sad ang imong lapalapa kung di mo. Tilapan niya ako lapalapa. Kung di na ko mabasa. Sulod lagi sige kag tawag anang kuan nya di ka mo sulod. Sulod. Eh para kung di na ko mabasa, tilapan ako kung lapalapa. Pero pag mabasa na ko, dapat sa screen tilapan ni mo lapalapa. Kaya kung di ni mo na mabuhat, buti pasabot, sayang ang bayot. nalang. Ay, nalang. Mao lagi si Ramil. Man yun. Sige. Oy, katong kuan ako lang ang sa inyo mga sir ug mga ma'am. I-follow niyo itong page ha. I-follow ninyo and i-like po ninyo. And also, i-subscribe po ninyo ang ang mga channels. And at the same time, sa gustong matabang, musuporta sa program, pwede ninyong ipadala yung tabang suporta. Pinagistong mga account numbers, kanang sa mga skills na nagadagan ng information, and pwede sab mo mag-message sa itong page kung very mitas yung pagpadala. Daghan kayong salamat in advance. Okay, kay kami mga Katoliko na pagkapalad namin mga bro dahil sa tuwing magmimisa ang aming mga pari, bungukbo ni Kristo, baba sa misa lagi kaming busog. Ay oo, totoo yan. Basaha ang kondisyon, wala lagi. Di ba sa batang ako? Sunod lagi. Screenshot na ako nadaan. Ang tawag ining kuan. Ato aning usana. Ato aning tawag ining kung sa kuan pa ba iandam na to daan kay ba sige di ay og musod gyud. Di ba? Basin da tawag ining musod gyud di atong iandam daan ng ato ang kuan, atong iandam daan ng ato ang gitawag og document. Kay para if in case mosulod, gwapo na nga natin makita ang ginitilap sa lapalapa. Saan ba to? Okay. There are proper decorums. Okay. Sabato 3. Yan. Sige. Sige, asa naman ka? Sulod na, sulod! Na-expired ang link. So, pagka-expired sa link nga, kung gihatag sa imuha niya, pagkahuman, di niyo ipakita imong dagway. Tago man ka, ayaw pagtago. Katong Jehovah's Witnesses na nga debater sa Osmeña, ang buto na ko kita.
adto Sir Edward Galvez. Otro pud gaya yama mawalagi. Sir Rigel Kindao, yes sir, good evening nimo ug sa imong tibuok pamilya. Di gibasa nako. Duha pa gyud akong gihatag sa imong kondisyon. Pag di na ko mabasa, tilapan ako kung lapalapa moadto pud ko sa imo ha. Uban pud ko sa imong pundok. Pero pagbabasa nako dapat makit-an ta ka sa screen nga gitilapan nimo imong lapalapa. Masahe mga gusto nimo kay sayan, di ba? Masahe mga gusto nimo. Oh, di basahon na to. Ana ra man ka simple. Ana ra man ka simple. Basahon na ko sa kasaysayan mismo. Okay. I-appeal pa na ko na imong founder pagbasa. Di ba? I-appeal pa na ko na. Asa ba to? Asa naman ka? Sige, nagtawag aning kuan niya pagkahuman, di pagka musod. Ahay, nalang pagkaulaw mo lagi. Sir Albert Aganan, dugay-dugay man pud kag sulod pud mo lagi. Nabay mabasa nga isugtan sa Ginoo ang pagbuhat sa ribulto. Yes, siya mismo nagpabuhat. Exodus chapter 25 verse 18 to 22. And ang templo mismo o Dos Chronicles chapter 3 verse 6 to 10. Gibuhat tawag yung ribulto. Ribulto na pod. Ibaga. Ay, usan na noon ko kauras yate kanang ilang kingdom dili man na mo ikadtong gipataas sa Dios. Kanang kingdom nila sir gitukod man ng church sa si Russell. Gitukod ng church sa si Russell. Kanang ilang kingdom. Sir Ramil, yes sir, may gabi mo sir og sa imong tibok pamilya. Kanang dili sumala sa pagtuo kasi sayan gani no. Sa mga nakakitagtawag ka kasi nga sumala sa pagtuos katoliko. Standard gani atong basahon. Okay lang untag magkoto sa church history, simbahan katolika, ay man di na pwede para sa imo ha. Reklamo jud ka ana. Pero ang point din na is dapat tawag ining kasaysayan or standard reference ang gitawag og sundon. O gariya kay murag wala ba mura og usaon pagpabuhat sa Dios ana nga panahon sa mga ribulto sa mahal nga Birheng Maria nga at that time they are persecuted man Mr. Cereales. Pero ang point ana Mr. Cereales is klaro man ang punto din na ang Dios wala magdili sa ribulto sa mga santos. No man ay punto. Di gid manulod. Sige nagkiyaw di sa comment section na. May pagmanihapon mo. Oo. Sir Albert, kung maguna sila sir, kanang maulaw, maguna sila magbuhat po sa ributo silang patron. Naman sila patron. Kita nga itong mga patron, mga santos. Kana sila sir, napo na sila ilahang kagaling mong patron. Ang ilang patron, si Judas Iscariote. Muna manilo sila sa atua, iangin ta na ilang kabuang, nga naman kay maulaw man sila, og tawag ining buhat sa ributo silang patron, si Judas. Di na sir, expire na nga akong kuan sir, expire na akong StreamYard. Di na ako maka-live dito sa YouTube. Ay, nalang. Okay. Sige lang. Device not connected. Dili na manulod sir oy, nahurot na lang nimo yung kape, hinigo pa. Mo lagi. Okay. Hian yung sabton Mr. Bigo eh. Kasi sayang ganino akong tawag ining basahon no. Kasi sayang ba? Asa mga katag kasi sayang nga tudlo as katoliko. Tagad naman taon mga tawana. Ay, nalang. Kadalo ako pag gitarong sir. Kadali ako pag gitarong, itarong sa. Okay, join them and be Catholics too. Kaya gani. Huda sa yuti na ila sir bayuti. Lagi. Sige. Tanawa. Basta oras og tawag ka sa di ta ka humas tong topic. Pero sige lang. Sulod para di masayang ang bayan. Ay! Nanawag na akong misis. Sunod na lang. Ganina pa ko sigulat sa inyo. Di ba manulod? Sige naman mo istorya. Sige. En omnipotent filiet Spiritui Sancti, Amen. Ave Maria, gratia, Dominus tecum, benedicta tu mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen.
O Mary conceived without sin, pray for us who have recourse to thee, and for all that have recourse to the special dimensions and all that are recommended to thee. Amen. Eternal rest grant to them, O Lord, and let your perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. Nemini Patit Filii et Spiritui Sancti. Amen. Sige daw basa, sulod sa lagi. Di na ko nabasa, di kang masulod. Kaya di mo kakita sa imong tilapan ni imong lapalapa. Na naman na. Okay, bayan sa Diyos, ug tubago nimo di maminaw ilaha yung itulak ana ilang pagtulunan. Ya, tinuod na Sir Nick. Tinuod na. Pakita niya mong naong Mr. Kingdom Preacher. Palihog kong pagpakita sa imong dagway. Di kita ka i-add sa kuan, o dili ka tawag ini mapakita ni imong dagway. Sir Domverse, Sir, good evening. Walay mga murahin noon, walay grado ng sulpot ang tagak, Sir. Simo lagi. Sige. Gika na lamang sa mga pira CV pwede punta gamit lagi panguluan ng ipangunahan sa Lay Catholic Apology International sa kumang kabahan sa lisista ng mga Katoliko nagasubaybay, nagkataban, nagasuporta sa programa. Kaya yung ubos nga laga isus pagtong Katoliko sa Argeseno, temporaryong manamit yung umingon, Ecclesiam Servire, at Fidem Catholic Defendere. Mayang gabi kito na Ave Maria, Viva Cristo Rey.